Subay nining Pasko mga tambalanan ng adamna. Kinialang sa mga tao nga posibleng mabiktima sa pabuto. Samtang medical officer sa Dakbayan sa Mandaue adunay tambag kabahin sa laing pamaagi sa pagsadya ug pagsaulog ning okasyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa emergency room sa Mandaue City Hospital, naabta namo kini mga personnel nga nag-andam sa mga gamit. Agi kini og preparasyon kung ugaling may mga firecracker injuries nga madangat sa pasilidad. Naanda na nila kining himuon matag holiday season. Matud sa medical officer sa Tambalanan, sa matag higayon nga dunay dad-on sa ilang pasilidad, i-assess dayon ang kaso. Surgical procedures ka na mga minor lang, then we will do it. Then if kinahanglan og mga repair nga grabe jud ang iyahang injury nga kinahanglan na kanang to the extent na naay mga madaot nga tendons or fracture ba or mutilation, i-refer gyud na siya sa higher center for the kanang referral sa specialist like surgeons. Subay niini may tambag ang doktor kalabot sa laing luwas nga pamaagi aron sadya ang kasaulugan sa Pasko ug bag-ong tuig. If you really want to celebrate the Christmas and New Year, it is really better to use other ways na dili maka injury na to, no? Like not using the firecrackers, talero, torotot ba diha. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.